Guys, birthday dahil sa akong mama karon. So wala siya kabalo guys nga handa ko sa iyaha. Nag-order ko og cake o Jollibee. So naa siya dito sa sulod, wala siya alam-alam. Nagulat pa ko sa panda. Kagipod panda ra nako. So, naabot na nga ato ang cake, guys, from Red Ribbon, guys. So, baka naman Red Ribbon. Tara siya sa sulod, wala siya alam. And, especially no, kay akong mama manggod, siya kanang dili siya hilig mag-celebrate. So, ako alang siyang gihandaan gamay para lang pod ma-celebrate yung birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Na-surprise gud nato siya, guys. So, sa ang ani nga gagmay nga mga gestures guys, ma-celebrate nato ang ilang mga birthday, mabanding nato ang atong parents, happy na kay na sila. So again, happy birthday, and I declare blessings will pour out to